The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Mayong adlaw kanyong tanan, o ganyan sa kita ni atong lain nga adlaw sa pagtuon sa pulong sa Dios, ubos sa the Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube channel. O karong adlaw doon na kita bag-o na usap nga pagtulunan nga atong pagaduputan sa pagtuon kini mayong danon pag-ayo alang sa kasayuran kanatong mga magtutuo. The Doctrine of Sin, ang doktrina sa sala. Okay? So dito maglangan. It's presumed that you use the principle of 1 John 1:9, so you will be filled by God the Holy Spirit, o alang kanimo dili magtutuo nga ikaw magagamit niya imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga manluluwas. Okay. Agi og sugod ning atong pagtuo niini. Una sa tanan, ang doktrina sa sala. Usa kini ka pagtuon nga gitawag kini sa teolohiya o hamartiology. Now, this particular doctrine calls every believer's attention and should incite interest in them. Aron sa ingon niya na, they will be able to learn and have substantial knowledge as to what really is sin and where it originated in magsugod ug labaw sa tanan to find out sin's effect on a person's life. Now, ang sala, una sa tanan, is anything and everything that is contrary to the character of God or acting independently of God in God's provision. Atong inumduman ang Roma 3:23 nga nagkanayon, what does it say? All have sinned and come short of the glory of God. Ang unang bahin ining maong bersikulo nagahatag og empasiya, tataw nga pag-empasiya that kitang tanan mga sakop nining kaliwatan sa tao, mga nangalaglag. We all have fallen to sin, and that understandably indicates our sin or sinful state. Now, ang ikaduhang bahin nining mga bersikulo nagpakita nga kitang tanan all have fallen short of the glory of God. Kaya binimo, ang Dios nasayod na sa tanan nga mga sala didto pa sa eternidad. Kaniadtong eternidad, eternity past. And simultaneously, He clearly knew all sins that are going to be committed by every member sa kaliwatan sa tao. Pangutana, why is it that God considers it important for Him to know all our sins so good sa sinugdanan sa panahon when we were not yet born in this world? Nga namang manungdanon man alang kaniya. Paminaw. Even long before everything existed in this world, so wapagyoy may tungha ining kalibutana, God had already known all sins that every person on earth commits. Now, we cannot refute that. Tungod di man ta makasupak niya na, tungod kay nasayod ta nga ang Diyos omnisyente. Nasayod siya sa tanan.
He totally and absolutely knows everything. And that includes sa tanan na itong mga sala nga ginabuhat sa tanang tao. So akong balikon, ang Dios na sayod, hingpit gyud ang iyang pagkasayod, everything. And that includes all sins nga ginabuhat and ever will be committed by every person in kalibutan. Now, ato ragong ipunting ang atong pagtagad ni ining butanga. Why is God interested to know all our sins? Nga naman. Sabi, nga naman. Mangutana ko nimo. Ang tubag ni ini, aron iyang mahukman. So He can judge them. And we know that sin is a violation to the character of God. Di ba? Ang sala baya, supak, sukwahi sa kinaiya sa Dios. So kay supak o sukwahi man ang sala sa iyang kinaiya, kinahanglan iya kining hukman. He has to judge them. Unsa may kinaiya sa Dios nga supak sa salabi? Tubang, ang iyang pagkabalaan, integrity. Mao ni hinungdan og katarungan ngano nga buot sa Dios nga iyang mahibaw-an ang mga sala nga gipangbuhat sa mga katawhan aron sa ingon ni ana iyang mahukman kining maong mga sala. He's going to judge all those sins. Ug diin man may tabo ang paghukom sa mga sala. Diin dito sa cross. Ubusa aron sa ingon niya na for the judgment of sins to be complete, ang Diyos had to know all the sins. Karon nakita na nato. O bitaw na hinungdan, nga di mahimo nga kita mga lipas pag-ingon tao, sobra ni nga kung mga sa, dili na tabang ni mga sala. Ang atong ipagklaro din himaw, nga ang Diyos naibawas tanan. Tanan gayon nga mga sala nga atong mabuhat, nabuhat o pagabuhaton pa, naibawan kining tanan sa Dios aron hingpit ang pagbayad niini kompleto. Why nakalimtan? Walay nakuwang. All sins are not the same to God and never had been. Ato ning isgutan as we move forward niini nga itong pagtuon bahin niini sala. Samtang ang sala are not the same to God, ang solusyon maura gihapon the same for all kinds and categories of sin. Usara ang solusyon ini. Okay? Now ato rin kung labason sa itong panumduman ang bahin sa mga kinaiya sa Dios. Unsaman? Ang nag-unag yun ini ang iyong pagkaunsa. Pagka magbubuot sa katanan. Ang iyang hingpit ka pagkamatarong, hingpit ka justisya, hingpit nga gugma, hingpit nga kinaiyang kanang kinabuhing dayon, hingpit nga pagkasayon niya sa tanan, hingpit nga pagkagamhanan sa tanan, hingpit sa iyang pagkaana sa tanang dapit, hingpit nga dili na siya mausab, ug hingpit siya nga kamatuoran. So sa in English pa, kamo nga nagasunod na niining atong doctrinal nga pagtuon, sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, and veracity. Mao ni na po ka mga nag-unang kinaiya sa Dios. Now, we already said a while ago nga, dili mahimo nga ang Diyos mo dawat o mo connect, mo sumpay sa dili sibo siyang kinaiya, the character of God. Kita ba yung tanan, mo ingon nga ang Diyos balaan. Tanang tao mo ingog balaan ang Diyos. Asa ganito mga di magtutuo mo ingog balaan gyud ang Diyos. Apan pangutan na mao nga nagkasabot magagyud tag
Unsa buti pasabot sa pulong nga balaan? Unsa man kanang pagkabalaan sa Dios? Well, we already established God's holiness, ang iyang integrity. Actually, ang pagkabalaan sa Dios nagalangkob tulo niya ka mga kinaiya. It's composed of His three divine attributes, namely, His righteousness, His justice, and His love. All perfect. Og tungod nining iyang pagkabalaan, dili gyud mahimo nga iyang ilingiw-lingiw ang iyang pananaw ay tungod sa sala. If there is sin, kinahanglan nga ang maong sala pagahukman. Kinahanglan panubagan ang maong sala. What the righteousness of God demands, His justice executes. Habi nimo, ang Dios higpit nga pagamatarong, perfect righteousness. Wa gyoy bisag gamay pagkadili matarong sa Dios. And because of that, kitang mga tao wa gyoy chance tubangan sa Dios tungod kay kita ang atong pagkamatarong ingon man sa mahugawng trapo, filthy rags sa tubangan sa Dios. Naana ka na mabasa sa libro ni Isias, kapitulo 64, versikulo 6. Ug tungod ni ining kahimtanga, wa gyoy bisag mausa ka nato ang matarong. Kanang matarong nga ma-consider gyud sa Dios, wala. O bitaw usahay, mura na lang kung mamuot, magunahuna. Mamuot kung magunahuna ni mga tao nga maningkamot sila, maningkamot, manlimbasog silang mabuutan, maningkamot sa pagbuhat ini, pagbuhat ana, niya ng paningkabot nila sa pagpinitensya, paningkamot sa pagsakripisyo, aron iawat kuno ang Dios maluoy nila og matagan og indulhensya. Now, paminaw. Kung tinuray kag yung nakaila sa Dios, I am sorry, pasaylo ako. Kay dili ra ba gyud maluoy ang Dios kanimo kun mao na imong buhaton. I repeat, I am very, very sorry. Bisan og ang Biblia nagasulti nga ang Dios dunay kaluoy. Apan ang kaluoy ang gisgutan diha sa Biblia, dili ang kaluoy nga literal nga atong masabtan. Because that's part of what we call as anthropopathism. Ano may but pasabot ng anthropopathism? In English, of course. Kung binisayo ni mo kung itong atong paglaro ni mo, pati naubahin ini, kini ang paghatag o pagbating tawhanon aron atong masabtan ang linihukan sa Dios. Di mangod mahimo nga ang Dios mubaton og kaluoy. Kaya di man unas tanan ang kaluoy dili usa sa iyang napulo ka kinaiya. Wa ka kadiparar. Ang kaluoy is not one of His attributes. Ug kung ang Biblia mo hisgot og kaluoy, kinahanglan ato gyud kining itakdo o ipasibo sa unsa gyud ni kinaiya sa Dios. Kasabot ka? Ug busa kung mo hisgot gani ang Biblia og kaluoy, kini mao ang gugma niya nga naghatag og solusyon pinagi sa iyang grasya agad sa atong kabubuton. Kung dawaton ba nato ang maong grasya o ato bang isalikway. Ang pagkamatarong sa Dios, righteousness, condemned all sins in human history. Ug tungod niya na ang tanang tao condemned, di ba? Therefore, the righteousness of God demanded that the justice of God judge sin. That is why the Bible says, ang suhol sa sala, maungon sa kamatayon. The wages of sin is death. Na sa Roma 6:23. Apan, naibaw ka. This is rather interesting.
In fact, I think ayaw mo kalibog kay magsapaw-sapaw ra pag yun atong pagtuon. Magsapaw-sapaw ni. So do not be confused. Kay murag mo lapas ang atong gitun-an sa sala o mutukbil butabahis witnessing. Kay ngano God, part of witnessing, muhisgot ra ba gyud tag bahin sa sala. So ayaw lang mo kalibog, okay? Sabot ang laan. Okay. Ato ni ipadayon ugma kay daghan patag pagka tukbilon din. Taon-taon ra man ning atong pagtuon bahin ini sala, doktrina sa sala. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat nining lain na sa mga higayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat niya among Bible study pinagi sa YouTube channel sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kami o Diyos na binangat among mga subscribers. Naunta, ila kinigamiton sila nga daron ng panginabuhi kining among gitunan dinhi. Kay mao man ang tuyo nini among tunan aron amo kining hangpon dawaton ug amo kining tuohan o gamiton sa among adlaw-adlaw espirituhanon nga pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.